Daghan mi nga mga sikta nga nagtabang pag-explain sa kamatuoran aron inyong masabtan malayo nagaayo ang doktrina sa Romano Katoliko ana tong pagtuo nga mao'y atong namathan. Daghan naman tag mga Biblia karon. Palihog basahan ninyo ang inyong mga Biblia. Daghan mi nga nagtabang kanyo pag-explain. Hinaot ko nga inyong mapamalandungan nga 100 kabuok, 99 kabuok ang nag-explain sa inyo ha. Lahi-lahi mi nga mga grupo, lahi-lahi nga mga simbahan, lahi-lahi nga mga organisasyon. Tabang nga mi pag-explain sa inyo ha sa kamatuoran. Nagpasabot nga something wrong yun sa Roman Catholic Church nga pagtuo. Dakong katawan na ning gihimo sa atong higala nga nagpailang doktor man daw ni or usa ka pastoy nga grabing problemahan na gid niya kaya daghan na gyud daw siya nagtabang pagpasabot daw sa simbahan Katolika mahitungod daw sa tama nga pagsabot sa nakasulat sa balaang kasulatan kay simbahan Katoliko daw naa sa sayop ayaw min ninyo isud anang inyong tawag ining bulsa kadagko namo isud min ninyo anang inyong bulsa. Number one tawag ining point kung tinuod pa mo nga naamos kamatuoran nganong kamo mismo mo nagkasinabot. Not less than 45,000 Christian denominations nga milukop sa tibuok kalibutan, wa mo nagkasinabot ana. Naamoy iya-iyang interpretation sa gitawag o pagbasa ninyo sa balaang kasulatan niya pagka man hilabtan ninyong simbahan Katoliko. Wa mo mga lipong. Number 2 nga tawag ini nga point, nagpaila ng Dios nga wala ninyo ang Dios. Ngano man kay 1 Corinto kapitulo 14, bersikulo 33, ang gisulti sa balaang kasulatan, ang Dios dili Dios sa kalibog kung dili Dios sa kahusay. Kung tinuod pa nga na ang Diyos niyo, dapat nagkasinabot mo. Di ba? Sumala San Pablo, kay kita may usa ka pagtuo, usa ka bautismo, usa ka Ginoo. Efeso kapitulo 4, bersikulo 4 at 5. Unya nga nung may nagkasinabot. Nya pagkahuman, ino ninyo nga kamay mo pasabot sa simbahan Katoliko. So palpak diya palang daan toy. Palpak na gyud imuhang tawag ining panabot mahitungod sa nakasulat sa balaang kasulatan. Number 3 nga tawag ining points. Anos alam mo nga bot? Anos aram maning bot ng sekta nga inyong gipangtugkod? Ang simbahan Katoliko naa before pa mo nga bot. Naa ng simbahan Katoliko naludlog ng metog ang Kristo. Nya pagkaman kamoy naulahi, kamoy mo ingon sa sanaon nga sayop. Disgrasya. Ikalimang punto, usa-usahon ko ni. Ikalimang punto, ang simbahan Katoliko gitukod ni Kristo. Kanang inyong pundok, siguro ka nang imong gipasakupan karon ikaw ra pinagparehistro ana. So, asa man ang divine wisdom, asa man ang divine knowledge? Ihatag sa Ginoong Dios diha sa sektang gitukod og tao? Dili oy. Ihatag sa Dios ang divine wisdom o divine knowledge sa iyang iglesia mo bat giampo niya nga padadaan ng Espiritu Santo ingon pupud niya ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nya pagkauman mahimo na hinuon nga sayop ang iyang panudlo. Kamoy husto nga kanang inyong punto o sektang gipasakupan gikan na og giparehistro o gitukod lang magtao pagka na lang gyud balingag na gyud kaayo toy og mutuo gyud sa inyo ang tao na nagdiferensya pangunahuna sa tao og mutuo pa gyud ninyo. Dili ninyo mailad ang mga tao sa karon nga panahon ngano man kay ang mga tao karon panahon na especially majority na sa mga Katoliko nga hinay-hinay na pagtuon may tungod sa pagtuo man diin ninyo basta-basta mailad. Okay lang to sa unang tawag anang wala pa ingon ani nga mga social media kay ala magpasasa mo og pangilad sa mga tao may tungod anang doktrina. Ipasangil niyo simbahan Katoliko ang iyang pagtulunan wa sa Biblia. Pero kanang inyong punto pod kanang inyong pagtulunan nga kun di mabasa sa Biblia di pumutuo, wa po na sa Biblia. Di ba? Di ka makabasa sa Biblia nga niingon ang Ginoong Jesucristo nga kun di mabasa sa Biblia ayaw tuohi. Ningon ang mga apostol na kung wala sa Biblia, di tuuhan. Wala man sa Biblia. Imbento na ninyo, imbento na ni Luther, nga inyo ang gisunod. Nya pasangin na ninyong simbahan Katoliko nga nanudlo, wala sa Biblia. Pagkabangagan na lang yun. Muna kung gingo, di ninyo basta-basta mailad mga Katoliko karon. Ay mga Katoliko karon nagmata na. And at the same time, kabalumi, og asa mi paingon, og diha mi mutuon ninyo. Kasi malap na Ginoong Jesucristo, ang dili magpabilin ka nako, may sama sa usa ka sangapot ng ibalibag malaya. Tambog kini og dauban. Muna kani imong kalagtoy og magpabilin ka ng magsipangatake sa simbahan Katoliko at kandidato jud kas daog. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official,
RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.